Atong tanawon niya na ug sa isod sa imong rasyon. Basig buhi nga Mickey Mouse ma. Na, main sa radyo tagbuhi may pangpaakon ta. Majong hapon ako na po di si Mama Alex ug si Eliana. sa Marinas likod. Mama Julian family. Karon day guys, madto day mi sentro sa Sitio Puti kay mobayad mi og kuryente. Kay ting bayad na, hinja mo to nga paluapon kay nasadya pag nag-reading. Amo ko nung bayro nun 2,900 something, kulang-kulang 3,000. Sa mga sagaran nga kuan, di man dyan na mga mong naandar nga bill. Nasadya pra day ag nag-reading, mo na nga tuon karon. Kung naa na magbagong bill kay arang may bawaan og pila jud kay nga high blood lagi mi daring tanan kay tiobag mo yung bayro nun 3,000 mura mig na aircon. Nuara ba? Sumanang karon ang mga tuon desaliana dia. Mo ban. Na siliksi, dan na siliksi kana ni bisita mo abot no. Hindi ara kang gasahan no. Kasi araway man ni kay mo gusto mo ban, hindi kay di man pwede. Gusto man ba mag-crop top? Kana. Crop top Amping mo ha. Ikaw, ulis ka. Juliana, basi makauyab na. Resul. Okay. Lah, lagi pag sa nina Juliana. Tata na, diyan. Nangis ako na na ma. Manangid. Tara, ato sa mi. Wala na tunay. Aw, na day diha. Pare sila sa nina. Nanangid na ta. Pag-tiktok ko na to ha. Ya, makaikag sino. Dadali na. Magbayad Miss Kuryente. Mato na may tayo. Asa man di ko ta? Ang bayad na kuryente ma. Kas gagingan. Bayad na kuryente ma. Bayad sa kuryente ko no. Wala pilay kuan. Na, may hog 2,000 gapon. Murag daka-daka. To ni kabuang nga dagko kag barenon kay dito na sapang. Tiya bagay 2,000, 2,948 ang mabayro nun. Nasadyo pag nag-reading. Di ka palagi na ta. Ta. 20 pesos? Tiaw. Init ra ba jud? Init. Bakarag pa jung bi. Yan na. Parehamig si Nina. Ang dagang gamay. Alabawan sa dapit tali kung gikawa mi nga mi dapit na ni agi. Mga tanas ata. Ali nga ri. Dali. Mga tanas tagasa ta dapit na nilusot. Ginoo. Nangutana pa mi guys og asa dapit agianan. Kay ako lagi dugay mo ko kauli. Ako kasayo duga dapit laktod kay gag naibawan ka na diyang kuan. Anas kalsada mag-agi. Sinanay man piningan nga. Kuan ko no, manglaktod ra ko no mi kay dool ra. Sumaot ko na hitabo nang laktod mi ang katudog asa mi mulusot. Mana nagpangutan nami, diara man di ay. Saliana. Unsa man yan gikapoy na kayan? Wa. Ha? Wa. Wa sigurado ka? Malabi ma. Love you. Ako'y gisuguan o bayad sa kuryente. Bawal na makaginsa ron. Pila na yung bayaran nga. Kuan, pag-reading di ay. Nasa dyan para ba ito pag-reading nga. Madyan magnaoki na to. Kapoy na kayan? Di arada. Di arada yung lusot. Ihangat ko. Nasa yan. Wala tayo. Kusga.
Ayo. Oh. Ayo halili. Ayo. Ayo. May tao buti. Ang tao dani. May matubag ang tao. Ayo ako. Ayo. Kusga. Ayo. Barag la barag. Barag yan. Ano? Barag. Tao ga. Ayo ha. Lali. Ayo ha yan. Ayo. Lagi pa. Ayo. May tao. Diya guys, mura dami daris ang amiga kay mulahos na ito palit og itlog. Diya guys, mauli nami wa mi nakapalit og itlog kay hotdan. Dan dan mo. Bawin sa. Dalya na. Taguting bato to ah. Malapyo ma. Lamig views to ah. Love you, ma. Love you. Diya kapoy na ka. Kapoy ka wa. Ha? Malapyo ma. Manguli na ta. Hi guys, mayong hapon. Dada ko sila Ate Vicky. Amara po ng agaw. Ningagi day mi, kay di kan mis nagbayad sa kurintin. Diyan napahapit ko. Bagraming nice ka yung mga garden na aragoda. Ciao. Grabe yung nice sa yung mga sibuyasan. Tapoy mga kung ano to ah. Talong. Grabe. Grabing kakugihan ng pamilya ha. Grabe dyan guys. Sa Ate Vicky. Alim mo kay Ni vlog ko. Yeah guys, 10 kadyo oh. Ilang mga kuan. Jadi apa di ilang kuan. Limon situ, grabing daghana. Wow. Tapos Kuya Danilo. Hi Kuya. kamay po diha. Nisuri ko yung garden, nalingaw ko kay grabe ng dagana. Hala, puro mandiya pa mandiya pa limon situ no. Ito guys, harap po na silang mga agaw. Gagaro po nila mga burato man eh. Mga burato gupod mi. Dira po kumawa kay para nagaplido. Diya guys, grabe naghanag ng palig. Ay, kani? Pitsay. Hala. Nice kadyo. Hala guys, diya hampuong kadyo oh. Ilang palidya. Ay, palidya. Pitsay. Buwang na ko. Nice kadyo. Dapoy lang. Saan tawag ganito eh? Lag lang upo. Batin-batin pa. Halag-hala. Diya. Agaw Jacqueline. Nilagos injugaw. Diya na. Diya. Grabe. Grabe. Lang upo guys. Yung naghana. Abot ng taguan yan. May mga gwapa oh. Ay, mga hot mommies. Yeah. Nana po yung anak ng isa? Isa. Mga anak sang agaw ni. Dapoy lang palidya di ah. Ang tanaw. Jara, wow na wow. Grabe ka. Aralamiag lang palidya guys ah. Nagana. Dapat. Wow. Para nagana din ni Kuya. Nagana din palidya Kuya. Ah. Ayos ah. Dada pa di ah. Ang agaw. Kugihan ka adyo. Ang naghana. Ang naghana ka adyo sa jag mga taong.
Niagir magudani po dya. Nalingaw ako kay grabe dyan lang garden. Kana. Jara da majerang dako ah. Agaw Jacqueline, di agi mong father dear ang videohan. Grabe ka kaglihan ka te. Danan hindi pa karagutan nun te. Kuan ka ng mga abot na ni. Di ba kanang sa una ba man hindi makagutan sa silahan? Dag manday kay kitong kuan sa pandemic lagi. Tidak bawal nag mga kutan nga isud silupin bitaw. Grabe man agaw Jacqueline kanang daghana oh. Guys, naabutan mig hapit na mag-alas 6 karon pa mi nakauli. Kay nagapit-hapit man mi dito pang tawag pus mga kay gagawan. Diyan ni hapit dai pud mi dito sa mong parinti nga kuan. Nasakit. Grabing luod daw ana lam ko nag-vlog kay gina kaya magtan-aw ni diyan nga grabe jig sakit sa diyang lawas. Majong buntag karon di ay June 3, 2022. Naining pahibaw na ho nga taga barangay. Naaday ko no rasyon nga makuha si Aliana, wa po ko hibaw kung isang rasyon na. Ahang ngadtuon karon adto sa gym sa Kalinganay, poblasyon Alicia. Si Aliana kay nakakuha naman ni ID, na anak ko ni madawat nga rasyon. Hindi Aliana isa may imong kuan gibati nga makadawat naman kag rasyon. Manalipay, ma. Hello, kasako dai. Dali. Dai. Aligari. Dai. Basig ka sa to kasako, lip mabuhi na mo. Dali ngari. Dai. Atong tanawon niya na ugin sa isud sa imong rasyon. Basig buhi nga Mickey Mouse, ma. Na, mainsa na sa buhi may pangpaakon ta. Buhi nga Mickey Mouse. Bitaw guys, ang aton. Mamaak, ma. Mamaak man. Love you, ma. Love you. Dani ra ka ha. Si mama ray magkuha. Nja, akinahanglan day ko nung dado nag-ID rang Aliana. Ngado na laman na yan. Ang isang rasyon na makasipos mama. Ha, dani ra ka ha. Kay madto ko. Ang kwaon ng tanaw. Beses mo marubi, ma. Ang tanaw nung isa isud sa imong rasyon. Gikan sa DSWD. Beses mo marubi, Atang ma. waton. Nja, dani ra ka ha. Darira ko, ma. Ma. Kay madto na ko kay nanas ko dyan. Bye-bye. Bye-bye na. Oh. Kay. Nagdaan ako guy di. Dada na ang driver guys ang pagumangton. Hi guys. Denmark. Meron Hi sa YT channel. Basta ganahan mo subscribe sa pagumangton. Aliog lamang kong subscribe Denmark Burato YT channel. So, anami guys. Kita-kit sila man dito magpila magkahako dani. Di man siguro po nagpila kay PWD naman di man siguro dapat PWD ang Malaysia. Guys, diyan na dekos gym, unja nakuha na ho ang bugas. Bugas di ang rasyon 30 kilos. Unja naghuwat na naman ko gahang masakyan. Hey guys, nakauli na di ko gikas gym. Unja kada ko mag-video dito kay daghang tao. Unja. Yarag bugas dia. Ako na isa nga na bugas na. Paman, from the people of Japan. Ako na among tanawon guys ug unsang klaseng bugas ning bapuslan makanig di ba kani baho. Guys, Japanese government rice. Na, unsa kay na dia. From the people of Japan. Nani pa ganang bugas sa Japan? Wa, di tanawong nanay unsa ba mapuslan ba ning bugasa di ba kani baho? Manilang gihatag rasyon. Ay, lignin man. Lingin. Ano ra gudul? Lainun. Di ba kabaho?
Kumuta? Ih, dagko. Kun grano. Mo din ay bugas sa Japan. Lignin man na dagko. Yes, mau tanah ati Lilian ngene ba? Kamot joli. Ati Lilian. Ngayon ni bagbugas sa Japan. Nagignorante kayo. Dahil mga tumugas Ano sa mo tilawan? Pilipinas. Tapos ang tindi, bukas dito na. Wa makayud na tanaw sa. Wow. So adyan ko pagdeng agong isa na. Pilit kaya butok-butok man to. Pagdaw man. Namin man pod. Mo na guys. Suras bugas. Salisi.